dire sir, kasi klase yung mga bagitang hayop. Good morning sir, kaya mo pala itong yuta sir? Good morning. Good morning. Good morning. Good morning, sir. Unsa man yung mga mananap dire sir? Naatay pinaka-cute nga tar, sir. Oh. Nabot tay gikan sa German, sir, nga toko. Dada, kaya mga hayop dire sir. Uy sir, kaisog ba siyang leon dire? Isog na siya, gikan na sa Mount Abunda. A few moments later. Uy, ngun isog, butan mo lang leon dire ah. Ano yung leon sir, nagkiang-kiang man. Kana sir, nakatamang si Tai. DJ PJ Remix.